Hi, si Marang Hilin eh. Good morning. Ako na pod ni si Marang Hilin. Karon di ay hamis nanay. Maghimo may herbal. Kay wa na may palit og di na mo palit og maintenance sa butika. Maghimo mo og herbal kanang unsa to nga ni tay? Ginseng. Na kita mo di nga dahon. Ginseng ni na agkuan dalid na amo ning himuon og kuan tabaw sa blood amo ning sapsapon isod na mas botelya. Sanay? Na? Paglaman. Lagi mo may kuan, ginseng na, ginseng. Jaga sa katitisi, kang nanay, katatay, kasi tatay man din naging binto, si tatay sa onra, lugar ni Giza, pero grabe naman nga tatay, ibutang nga nung gahos. Kaya nga, di ko magbutang gahos, gamay ra. Wala sa tayo magbintinan, so tablitas nga pinalit sa butika, nagbintinan sa daning ginseng ra, herbal nga ginseng. Pero nakakita man kong kanang kuan sa mall, na may ginseng nga kapi. Kini, ginseng din nga, kaho, kanang herbal nga sagbot na. Kay si tatay nang naka tuig inom-inom lang iza pero naijang ini mo pero daghang pamuta lang iza manang aga ko maglain ko gaho Dadahang nanundog titisi manundog pod kay blood man pod katatay ka na may ahos na may panjawan kani ha din sing relon-lon sa ibutang aho di na butang ang panjawan di na butang agahos baho agahos baho wakwak. A few moments later. Igig ka na iza nang himuan izang kumari. Hala maging dos bino na katatay. Ha? Hala maging tatay. Ana kang tatay, mo ni sundugo na mo. Kaning nga tatay. Pili ka tuig yung tatay nay. Mo tulo na ka tuig ni. Isang mo daghan naman din gipatilaw dani. Daghan sa gipa kuan kanang nay mga high blood o may arthritis. Mo nang nanundog lamang ko kay di na po kong maghimo, di na po kong atos butika pa dong kay mahan na. Paghatog yandam. Kang tatay ni Jax na naghimo na alay butilya para sang kumari. Pwede ba? Na butilya yandam. Minuburan. Ja kuan. Limo ang nanay lagi. Pero na pay duwang dana nga sagbot. Panyawan og gahos. Aga di na to butang gahos. Bang ko rin kapag ahos. Mas nanay. Sang ado. Dito daghaga di butang gahos nay. Ani na ni hugasan kay gumungkas og tubig daot ba. Ni lagi sa hugasan ko no di tapos gawas sa gaho. Maghiwa ni hugasan. Rasa ni naghiwa. Kay ni gulit tong titisi maglana tog bino. Mo ina pagkagsoy diha nay, ningi nang katatay nay. Ini hugasan kami biki, yung tilaw man biki dis gawas. Nakakatagay dugay na. Ibutid lang magitang butilya. Mo to ang ipakita ganiha nga dalid mo to himon pud maghimo pud ko. Isag na puno din nagamang herbal dia. Aga gisud sa kuan. Kasi ba si sanay? Ano man din ni? Maria Clara. Mura niya mang-im ng mabuntag. Itong mi ilang taklib kay kuan man. Man to. O kani. Abang singa na di man makuan. Na, tao nay. Agang tatay. Puhan tungan tatay kay Dalid. tanduay amang gipil dalid gimas ginseng. Tanduay agang tatay gidibog, tanduay lay taga kay karimang kuan dia. Maliw. Malyor ka. Di ba sauna na gitag mga boros pa sauna ni maghimo tag bandos nga ni nay no. Maliw ka ba ito? Malyor ka batangan og ahos og luyan nay na. Og kanang paminta. Nda karon nagibutang na mo ron lahi na pud binto. Asa man? Lexi. Kuan na pud ni kanang naay bino. Di ba kayo mo katong uban na manurig may dix? Nay na. Ang kaniya mo din may dix, amo na ding sarili kan tatay ra ning pasiugda. Kay kanis Ginseng. kan dumalos kan tatay nga ni agang tatay laman kay bino o kan tatay laman kay tanduay. Kini nga ho di bino kuan ra ni. O di bino ni nga kang tatay may tanduay. Tanduay light. Ang balik na. Grabe mo kapay tubo sa kalap. Tuwag kang nanay isa silang kumari gihuwat. Apa? Monig amon hangin man kada buntag. Ay buntag sa kalab. Sa kuno ka takubra pod. Kuno ba? Sa kuno kay nga sinabi ko nila. Takubra mo kana nanay na.
Mo ko nang yung mga buntag, kamis nanay, pero suwadan lagi ni. Ay na ahos og Ahos og pandawan og luya. O di, ahos og ginseng, hirap katong kahoy. Maglamig sa bino sa una. Ha? Nabi nay? Maglamig bino. Na, maniim na namo ko no, suwadan. Kaya di na may mga tos butika. Kaya gamang kuha naman pa yung rasyon yatag. Sinong saratan. RMG. Wala na yung labay yung RMG. Ala ganun tos mayag. Ito tos mayag. A few moments later. Nagisa ko og sibuyas og kanang ahos. Kaya magluto ko og kuan. Sampay na. Ito na kailang sampay na. Talawag ang sampay na ron. Luto ko sampay na. Sampay na nga baka. Dili baboy. Sampay na nga baka. Sampay na. Aguan. Pag giniwa nga sinlod sa baka. Kasan mo pa. Kung anon. Paghun. Disa ka og kuan. Sampay na. Kay mura may kaabot yung taon og kuan. Presyo. Panagsa. Di pudnon ni kanunay. Panagsara. Madula man sa tulo ka buwan og makatawag nga ning sampay na. Sampay na nga baka. Tara. Aguan. Pag giniwa nga sinlod sa baka. Kasan mo pa kung anon. Paghun. Disa ka og kuan. Sampay na. Kay mura may kaabot yung taon og kuan. Presyo. Panagsa. Di pudnon ni kanunay. Panagsara. Madula man sa tulo ka buwan og makatawag nga ning sampay na. Sampay na nga baka. Tara. Yan na. Yan ang sampay na. Ang sampay na. Stay ganahan. Sampay na. Dira, kalisan og saging. Og kalisan og kuan. Kamuti. Diyan na, naluto na. Pero sa sampay na tay. Ay ma'am. Luwi laman mis nanay kaya may mga sampay na. Ikaw day kan ka day? Nasa nila na nagsampay ng baka. Oh. Kang ka? Suwalam tagbuwad nay. Buwad nga tamban. Kasi ka nagluto na, grabe na nagluto na kalas cookie, di pa Bahaw. Dili pa kasi sa magdungag pa ka. Bahaw, magdungag buti. Ito na. Kaano sa tayo na. Hindi pa man po doon. Minsan pa ang taas ko. Ito naman doon. Luto na ko ulit ah. Pag sa mga niya. Kakaroy. Hindi mga bata. Nangan silang sampay na. Kanay na. Kang kaday? Kuan bang ka? Ano sky plus kay ka nagluto? Nasa tayo nagkaan na. Ano ka hungitan? Ha? Ano ba?